Punon, si Ginoong Hesus nagaingon kung kamo magpadayon diha sa akong mga pulong, nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan, ug kamo masayod sa kamatuoran, ug ang kamatuoran muhimo kaninyong gawasnon. So welcome sa ato ang pagpamalandong karon sa pulong sa Dios. Ako lang hulaman kadali ang inyong igdulungog sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo niining takna sa kahaponon. Ug agig pagsugod magpreo na ta, magampo ta amahan nga langit nun, balaan nga Dios, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Nagaduol mi sa trono sa imong grasya niining takna sa kahaponon, alang sa pagpangayo sa imo ang grasya o kaluoy, nga samtang mamalandong mi sa imong mga pulong, giampon ako Lord nga ang dunay igdulungog nga maabot sa among pagwali. Tuguti Lord nga ikaw maghatag og landag nga masabtan sa yano ug katinaw ang mga pulong nga ilang mapaminaw. Sa among pagpadayon tuguti nga ikaw pod magapakig-uban kanamo, bisan pa man Ginoo sa mga kahigalaan namo nga dunay ginagmayng negosyo, ikaw magapanalangin sa mga nagapamalit. Tuguti usab nga ikaw magaproteksyon. O sa among pagpamalandong sa imong mga pulong, tagaig minsahi ang matag usa niining takna sa kapunon. Sa among pagpadayon, ikaw makig-uban, maghatag usab og kadaugan. Kining tanan akong gitugyan o gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen og amen. Once again, welcome kaninyo. Mo disturbo mi kadali kay magwali mi sa pulong sa Dios, mga kigsuonan, mga kigalaan. Sa tanang naabot sa maong tingog, sa among tingog niining takna sa kapunon, balikon ako agig pangayog katahuran, maayong hapon kaninyong tanan. Diri ta magsukad sa gisugo sa Ginoo nga mensahe, mga kigsuonan, diri sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15. Mark chapter 16 verse 15. Ingon ang Bible, mga kigsuonan, and he said unto them, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. No, si Ginoong Hesus, mga kigalaan, mga kigsuonan, samtang siya naapa ning kalibutan na human siya nabanhaw, sa wa pa siya mikayab sa langit, siya misugo siyang mga tinunan sa pagwali sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Muna, mga kigsuonan, ni ami karon sa pagsanom sa maong nga sugo. Ang hinungdan, mga kigsuonan, nganong ni ami ninigtakna sa kapunon sa pagsugod sa sugo sa Ginoo nga isangyaw ang maayong balita sa tibuok kalibutan. O nasayon ta, mga kigsuonan, nga kining maayong balita mo ni ang pinakaimportanteng mensahe nga dapat nimong madunggan. Balikon ako, mga kigalaan, mga kigsuonan, ang among iwali maayo nga balita. Ayaw kabalaka kay title palandaan, dili na ni mangaway. Title palandaan, dili na ni manghilabot. Ang title sa among mensahe ninigtak na sa kapunon, maayo nga balita. Busa, mga kigalaan, mga kigsuonan, ang maayong balita kung imong tan-awon ng Bible para ni sa tanan. Dili lang ni para sa pipila ka mga pundok, dili lang ni para sa pipila ka mga tawo. Ang maayong balita, mga kigalaan, mga kigsuonan, niligtak na sa kapunon para ni natong tanan. Muna, mga kigsuonan, kung imong tan-awon ang Bible, si Jesus Christ mao mismo ang nagsugo sa maong butang nga ipawali. So karon, knowing nga kami nag-angkon nga kami mga sulugoon ni Kristo, ang mensahe balikon ako niningtag na sa kapunon ang maayong balita. So karon, mga kagalaan, speaking of gospel, sa other term ana, good news, maayo na siya nga balita. Ug kining maayong balita, mga kagalaan, daghang butang nga pwede nato i-consider nga maayong balita. Unsa man ang mga butanga, like for example, mga kigalaan, na maligya ka, dayon tanan nimong baligya na halin, maayo man nga balita. Like for example, nagsakit ka, dayon ang imong sakit na ayo, maayo na nga balita.
Like for example, dunay ayuda nga gihatag gikan sa gobyerno para sa tanan. Maayo na nga balita. Naay nawala nimo nga kwarta perting dakuah, perting guulan nimo. Pero nakit-an, maayo na nga balita. Pero niining takna sa kapunon ang among iwali nga maayong balita, dili nang naayo ka sa imong sakit, dili nang nakit-an ang nawala nimo, dili nang nahurot ang tanan nimong mga baligya o pamalit. Mga kagalaan, ang maayong balita nga among iwali ninyo nining takna sa kapunon, ang maayong balita nga gipawali sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Unsa man kini ang maayong balita, mga kagalaan, mabasa na nato diri sa Bible sa 1 Korinto 15, 1 ngadto sa 4. Mga kaigsuonan, ingon ang Bible, dugang pa mga igsuon, akong ipahayag nganha kaninyo ang maayong balita. So karon nitakna sa kapunon si Apostol Paul nag-declare o naghatag og idea unsa di ay ang maayong balita nga dapat iwali. Ingon ang Bible nga diin kini akong gidawat o kamo usab nagbarog nga pinaagi niini kamo na luwas gawas kon kamo mutuo nga kawang. Ingon ang Bible sa verse 3, kay akong itugyan nganha kaninyo una sa tanan giunsa nga si Kristo namatay bayad sa atong mga sala, nga siya gilubong og na banhaw aptag tulo ka adlaw sumala sa mga nahisulat. Mga kagalaan, mga kaigsuonan, niningtak na sa kapunon, tinaw o klaro nga pagpahayag ni Apostol Paul, mahitungod sa maayong balita, nga ang maayong balita di ay nga si Kristo namatay bayad sa atong mga sala, siya gilubong apan nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. No, kani nga maayong balita, mga kagalaan, naghisgot ni sa kamatayon ni Kristo. Buot pasabot, tanang klaseng kamatayon dili na maayo. Like for example, kung nakadungog mo mga kaigsuonan sa nahitabo nga disgrasya sa airplane nga pila ka tawo o pila ka gatos ang namatay, di man to maayo nga balita. Gubat karon sa Iran o sa Israel, dili na maayong balita, daghang tawo nagakamatay. Namatyan ka og mahal sa kinabuhi, dili na maayo nga balita. Pero kining kamatayon ni Kristo, mao ni ang gisulti sa Bible nga maayong balita, tungod kay pinaagi ato ang imo ug akong mga sala iyang nabayran. Mao na ang maayong balita, mga kaigsuonan, kitang tanan makasasala, ug ingon ang Bible, dunay bayad ang sala. Ug ang tawo nga makasasala, mga kaigsuonan, gihukman ang daan nga malaglag dito sa kalaglagan. Ingon sa naisulat, therefore as by the offense of one, judgment came upon all men to condemnation. Buot pasabot, ikaw ug ako, ingon nga makasasala, gihukman natang silutan dito sa impierno. Pero habang may buhay, may pag-asa, mo na hinungdan, giwali ang maayong balita, aron samtang buhi pa ka, makapangandam ka, kay aron bulahan magmobiya taning kalibutan na ang importante, mga kaigsuonan, langit kapunta. Mo na ang maayong balita nga dapat madunggan nimo, kay musugot kag sa dili, kitang tanan ani nga kalibutan lumalabay lamang. Ug ang kamatayon di na nato kapugngan. Ang kamatayon, mga kaigsuonan, moabot na natong tanan, sanglit kitang tanan makasasala man. Ingon sa naisulat, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Muna nga dili ikalimod nga kitang tanan, ingon nga makasasala, moabot kita sa kamatayon. Ang kamatayon di na nakapugngan, pero dunay butang o dunay dapit nga dapat nimong likayan human sa kamatayon, ug mao kana ang impierno nga gidulngan sa tanang tawo. Ingon nga kitang tanan nahukman sa atong pagkamakasasala. Muna, mga kigalaan, what is the gospel? Tulo ka importanteng pangutana in connection sa gospel nga among iwali. Number 1, what is the gospel? Ang maayong balita naghisgot sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo bayad sa atong mga sala. Ikaduha, mga igsuonan, katapusang pangutana, not just what is the pure gospel, and ikaduha pangutana, why we preach the gospel. Nganong giwali gini? Pastor, gasamok-samok raman mo aning among kahimtang nga mga kaigsuonan, dili ni pagsamok-samok amo.
ang amoa nga ma-inform tang tanan kay kining maayong balita gugma sa Dios sa tibuok kalibutan para gini sa tanan. Mo na nga samtang duna mi kagayunan sumala sa gisulti sa Bible, in season, out of season, preach the word. Iwali gyud ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios diin pinaagi niini daghang mga taong way paglaom, nakabatog paglaom, mga taong walay kasiguruhan, nakabaton og kasiguruhan, mga taong walay kaluwasan, nakaangkog kaluwasan, pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Sanglit ang Bible nagsulti nga ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Busa mga kaigalaan, nganong iwalig yun ang mayong balita. Ingon si Apostol Paul, si Pablo sa Roma 1:16. Ingon ang Bible, kay wala nako gikaulaw ang maayong balita ni Kristo. Kay mao kini ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan alang sa matag usa nga nagatuo. Alang ra gid ni sa nagatuo mga kaigalaan, ang maayong balita sa Ginoo dili ni ipamugos, pero dapat nimong masabtan nga kining butanga imong gikinahanglan tungod kay kitang tanan ingon nga makasasala na hinukman ta ngadto sa kalaglagan. Ug salamat kay dunay maayong balita nga ginawali kanunay mga kaigalaan. Maayong balita nga walay sambog nga laing doktrina sa pagwali nga si Kristo ra gyud ang makaluwas, wala nay lain pa. Ingon ang Bible sa atong gibasa, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God. The only power of God unto salvation is no other but the gospel of Jesus Christ. Klaro kaayo ang bersikulo mga kaigalaan, nagpamatuod nga wala nay laing paagi alang sa kaluwasan. Ang paagi ra gyud sa kaluwasan si Jesus Christ ra gyud nga namatay dito sa cross, bayad sa imong mga sala. Siya gilubong a panabanhaw abtag tulog adlaw, ug pinaagi lamang kaniya ikaw ug ako makaangkon sa kaluwasan. Nganong importante ang kaluwasan? Tungod kay kitang tanan ani nga kalibutan lumalabay lamang. Kay kung dili pa lang ta moabot sa kamatayon, pwede ra magwalay-wali sa pulong sa Ginoo. Pero mga kaigalaan, mga kigsuonan, mutuo kag sa dili, tuo na lang aron madali, mubiya ginta aning kalibutana. Nga kung di ka kapangandam, delikado, kuyaw peligro. Muna nga naami karon sa pagwali sa pulong sa Dios, dili ni aron pagpangaway o pagpanghilabot, pag-inform nato ning tanan nga ikaw ug ako nagkinahanglan sa maayong balita sa kaluwasan. Ug ang maayong balita sa kaluwasan mao nga si Kristo nag-ula sa iyang balaang dugo dito sa cross sa Kalbaryo 2,000 years ago. Natapos na ang kaluwasan. Ang imo ug akong sala humanang gibayran ni Jesus Christ. Ang imong gikinahanglan nga ikaw mosalig ug mudawat ni Jesus nga imong manluluwas sulod sa imong kasing-kasing alang sa imong kaluwasan. Busa mga kagalaan, mga kaigsuonan, ining takna sa kapunon sa mubo nga higayon nga kami nagwali sa pulong sa Dios, maayong balita ang among giwali. Unang pangutana, what is the gospel? Unsa ang maayong balita? Naghisgot kini sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw ni Kristo, bayad sa atong mga sala, ingon sa naisulat tungod sa gugma sa Dios. Ikaduha, nganong iwali? Daghang rason nga ang tawo musugo. Mga gigalaan, ang nagsugo sa pagwali sa maayong balita dili kulag tahoy nga tawo. Ang nagsugo sa pagwali sa maayong balita dili si kapitan, dili si mayor. Ang nagsugo sa pagwali sa maayong balita ang atong Ginoong Hesus mismo. Ngano kay importante kaayo ang maayong balita. Ang maayong balita mao lamang kini ang bugtong paagi sa Dios aron ikaw ug ako nga makasasala makaangkon og kaluwasan. Dili pinaagi sa relihiyon. Mga kagalaan, mga kigsuonan, muprangka lang mi sa tinuod kung relihiyon pa isgutan, tanang tawo na ay relihiyon. Pero as far as salvation is concerned, dili na mo'y paagi sa kaluwasan.
Ingon si Jesus, walay laing gihatag gikan sa langit, ilalom sa langit mga kigsuonan, walay laing ngalan gikahatag aron ang tawo maluwas. Kinsa nga ngalan? Ingon ang Mateo 1:21 nga kung matawo ka ng bataa, hinganli ka nag Hesus, kay iyang luwason ang iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Si Jesus mao ang makaluwas nimo. Higala igsoon, nagtuo ko nga kamong tanan karon naabot sa among tingog, doon na mo'y mga kabalakas kinabuhi. Doon na mo'y mga kabisi sa kinabuhi. Pero sultihan ta kay gala, kinahanglan karon mangandam ka samtang buhi pa. Habang may buhay, may pag-asa. Karon ang panahon maniguro ka. Karon ang panahon mangandam ka. Kay anytime yun, di na madalag simbako palayo ang kamatayon. Ang kamatayon wa gyoy nasayod kanus anak moabot nato. Ug nagtuo ko nga tanan-tanan ning kamot aron mabuhi. Nagtuo ko nga walay tawo naning kamot aron mamatay. Wala bisan usa. Pero ngano gyud nga mangandam ta kay wa ta kabalog kanus arapon ang atong pitsa. Kitang tanan gipitsahan ang daan kanus ata na tawo. Ug ang Dios ra ginasayod kanus ata mobiya ani nga kalibutan. Dapat mangandam aron bulahan magmubiya tani nga kalibutan. Ang importante ra gyud nga langit ang imong padulngan. Sa unsang paagi, si Kristo ang imong gikinahanglan. Kay walay laing paagi sa kaluwasan, si Jesus Christ lamang. Ingon ang Bible mga kigalaan, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Daghang gawna-una magtarong lang gud ta pastor, mga kaigsuonan, ingon ang Bible, walay matarong, wala bisan usa. Kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Kung maghisgot kag pagkamatarong, buutan man ta usahay. Pero kung atong timbang-timbangon ang atong mga dautan og mga maayong binuhatan, nagtuo ko nga ikaw mismo makaingon nga mas bugat gyud ang dautan natong mga binuhatan. Mao na nga si Jesus Christ mga kigsuonan, ang Dios mismo. Wala siya nagpadala og accountant diri sa yuta aron mag-ihap og pila ang imong nabuhat nga sala. Ang gipadala niya manluluwas tungod kay ingon nga makasasala, manluluwas gyud ang atong gikinahanglan. Busa mga kagalaan, si Jesus ang imong gikinahanglan alang sa imong kaluwasan. Kaluwasan sa unsa? Dili na kaluwasan sa imong pamahaw paniudto panihapon. Kaluwasan na sa imong kalag nga unta dili na maimpierno. Ingon sa naisulat, dili buot sa Dios nga dunay malaglag. Dili gyud gusto sa Ginoo nga naay maimpierno. Mo na nga ang kaluwasan gihatag gid niya para sa tanan. Pero sugo na tong pamalandungon kung naay magwali sa pulong sa Dios, ang uban di na motuo, ang uban dili pag yun maminaw, ang uban magyaga-yaga pa. Inyo na nga pagpili because life is a matter of choice. But kung karon mga kigsunan, nakigsulti ang Ginoo nimo, karon ang panahon mangandam ka. Alikdi tanan nimong gituuhan nga makahatag nimong kaluwasan. Kay ang kaluwasan walay laing makahatag ana, si Jesus Christ lamang. Pag hinulsol og dawata si Kristo sulod sa imong kasing-kasing nga imong manluluwas right now aron maangkon nimo ang 100% nga kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo para sa tanan. Hinaot do na mo'y nakuha ayaw mong kabalaka kay kini nga mong pagwali libre ni wala ko'y bayad. Mo na nga karon mga kagilaan, mga kigsunan, ang amo lang gyud unta nga nasabtan unta ninyo nga tungod sa gugma sa Dios si Kristo namatay alang sa imong sala. Tungod sa gugma sa Dios, dunay nagwali nimo karon mahitungod sa maayong balita. Tungod sa gugma sa Dios, naatay paglaom diha ni Kristo. Basta si Kristo gyud imong saligan nga imong manluluwas. Dawata siya aron maangkon nimo ang kaluwasan. Nganong gabalik-balik man mo sa kaluwasan kay ngano bisan pag ikaw ang pinakabuotang tawo sa tibuok kalibutan kung wa kay Jesus impierno gid ka. Nganong ka balik-balik inmigwali sa kaluwasan kay ngano kay bisan pag maimo tanang relihiyon sa kalibutan yapel pa nang amo kung wa kay Kristo impierno ra gyapon ka. Kay walay laing ginansang dito sa cross bayad sa atong mga sala.
si Kristo lamang. Munang si Kristo ang imong gikinahanglan sulod sa imong kasing-kasing, dawata siya sulod sa imong kasing-kasing, kay ingon sa naisulat nga kung ikaw mutuo sulod sa imong kasing-kasing nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay ug nagatuo sumala sa imo ang kasing-kasing, nan ikaw mamaluwas. Ang kaluwasan pagtuo lamang. Kay ngano humanan ang gibayran sa atong manluluwas nga mao si Jesus. Tuohi nga tanan tang sala humanang gibayran sa ligi ug dawata si Jesus sulod sa imong kasing-kasing aron ikaw mamaluwas. Hinaot na mo'y nakuha, makigalaan, makigsuunan, maayong balita ang among giwali. Dili ni dautan nga balita, maayo ni nga balita. Para ni sa uban, dili, para ni sa tanan. Unsa ang maayong balita? Si Kristo namatay, bayad sa imong sala. Bisan pag tanang relihiyon imo, kung wa kay Kristo, impierno giga. Kay walay laing dalan padulong sa langit, si Kristo lamang. Ingon sa nisulat, si Kristo ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan dito sa langit kung dili pinaagi kang Kristo lamang. Munang nagwali mi og paagi sa tinuod nga kaluwasan. Nagwali mi sa tinuod nga paagi ug sa unsang paagi ka moadtog langit. Si Kristo ang among giwali, dili ang among sibahan, dili ang among relihiyon, si Kristo lamang. Kay si Kristo ra ang makaluwas nimo, wala nay lain pa. Tuuhi siya sulod sa imong kasing-kasing, kay siya lamang ang imong gikinahanglan. Hinaot doon na mo'y nakuha nga mensahe ni Nining Takna sa Kapunon. Siguro makaingon ka, Pastor, kung sa man ang kaluwasan, kanang kaluwasan, kasiguruhan ni mo na nga di na ka maimpirno, nga muadto na kaglangit, kahilas, mura bi apog way sala, humanang gibayran ang atong sala, mo binahinungdan makasiguro na ka. Ingon ang Bible, kining mga butanga gisulat ko nga kaninyo nga nagatuo sa bugtong anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo aduna nay kaluwasan or kinabuhing walay katapusan. Sigala ang Bible gisulat ni dili ni aron maglibog ka. Gisulat ang Bible dili aron maglibog ka. Ang Bible gisulat aron mahibalo ka nga kung mudawat day ka ni Jesus naa na kay kaluwasan. Sama ra po na magigsunan, Bisaya ra man kaita. Pero nganong naamay mga tawong nahibalo og Ingles, kay naay libro nagtudlog Ingles. Nganong kabalo man ta mo solve og mga numbers, kay naay libro nagtudlo og math. Bisaya ra kita, pero nganong kabalo man ta mo Tagalog, kay naay libro nagtudlog Tagalog, pero di tanan nakahibalo mo Tagalog, dili tanan kahibalo mo English, katong nagtuon lamang mo'y nahibalo. Mao man usab ning Bible, gisulat ni aron ta masayod, pero nganong daghan kayong tawo wala nasayod, kay daghang tawo wala nagtuon sa Biblia. Muna nga nagtuon ta karon aron ta mahibalo nga diha day ni Kristo dunay tinuod nga kaluwasan. Nagtuon ta aron ta masayod nga diha day ni Kristo naa ang tinuod nga kasiguruhan. Sa unsang paagi saligi siya sulod sa imong kasing-kasing nga imong manluluwas. Ingna siya sulod sa imong kasing-kasing kung wa pa ka kasiguro kay ang tinuod nga luwas. Ang tinuod nga dunay kaluwasan, ingon ang Bible, we are confident that we will absent from this body and to be present with the Lord. Ang tinuod nga ni tawat ni Kristo, ang tinuod nga mituo ni Kristo, nakasiguro na siya nga di siya maimpirno, muadto na siya langit. Kay ngano wa siya sala, tanan ta makasasala, pero nagtuo ko nga ang tawo nga midawat ni Kristo, nagtuo siya nga humanagbayad ang atong sala. Kanang pagka-impierno nato mga kigalaan, mga kaigsuunan, mao na ang silot nato ingon nga makasasala. Pero nganong mudawat ni Jesus moadto na taglangit, kay humanang gibayran ang atong sala. Pareharagon po na anang naakay utang, unya ang imong utang naay laing nagbayad, wa na gi kay utang ana. Kay ngano naanay nagbayad. Mosab na sa atong sala, kita'y nakasala, kita ang dautan, kita dapat mo'y silutan. Pero salamat sa gugma sa Dios, si Kristo mo'y nagbayad sa imong sala. Aron kung mosalig kaniya, di na ka maimpirno, moadto na kag langit. Hinaot doon na mo'y nakuha. Kung gusto kang makasiguro,
Muabot nimo ang kamatayon nakasiguro baka moadto kag langit, simba ko palayo. Di gina madalat simba ko palayo ang kamatayon. Bisan pagkaron dayon pwede ko kuhaon sa Ginoo. Kining atong kinabuhi hinulaman lamang kini sa Dios. Di ka kabuot kung kuhaon na ni sa tag-iya kay dili ni atoa. Ang gusto lang sa tag-iya maniguro ka. Karon samtang buhi pa. Ingon sa naisulat, karon ang adlaw sa kaluwasan. Pastor, wa pa ko kasiguro pastor kung moabot niya ko ang